mayong adlaw. Adlaw nga Miyerkules. Music. Padayon. Shout out sa mga nag-request. Shout out gikan nako sa akong iyaan di amuli sa Tubigon, Cebu. Sa akong igagaw, day Ninia Jugar o day Lia o sa iyang kids, sa iyang mga kids o sa iyang partner. Sa akong cousin di ay gikan nako Jerome Magallanes, Joy, John sa Compostela, Cebu o sa iyang partner nga si Day Jesus sa Benorio Magallanes o ni Dudong Justin. Og sa akong tiyo og tiya sa bukid nga si Tiyo Time og Tiya Bini, hello ninyo din ha tiyo og tiya. Kumusta mo din ha? Shout out. Another shout out kay Ali Hakasi Wakuman og pa shout out siya sa tanang single out there. Shout out kay Shakira Lala Legonas. Shout out kay Carlin Dale Lindiu, my friend. Hi, Day. And my love, Lagos Risunar. Day Chirel. Hi, Dumuday. Shout out kay Kuya Ray Cotillar. Nasa'y request. Unsay request ni mo din haya? PM lang nako ya. Shout out ika nako sa iyang asawa nga si Ate Lelibeth og ni Inday Lira og sa iyang manghod. Shout out kay Jerlyn Evangelista. Thank you so much, Day, and Rolin Sugarol ug the rest sa iyang family. Shout out kay Salim Jane again nga emotional kaayo gihapon. Nga naghandom sa kagahapon nga akong gibasa last day. Sorry, guys. Move on na ta. Stay happy, stay in love, stay kilig, okay? Another shout out Johara Mary Perez. Pa-shout out ko sa akong